Ha? Hakot mixin. Wala. Layo kay tanan. Nangita itang kwarta, tol buntod. Nangita itang kwarta. Kita ni mo. YouTube dahil. Itawi kwarta. Nangita itang kwarta kaya subiran buntod. Okay. Ang kwarta siyudad, dalas bukid. Nga itong kapagdiri mo. Luigit na pwede. Okay ra gyapon dahil na. Enjoy ra gyapon dahil na. Uy, Kabayo. Ang kwarta siyudad, dalas bukid. Ang amis bukid, pero dok sin. oo na diya. Yan. Nagapit na itong nagdanaw na ito. Mauman. Mag-yun. Dool naman dahil no? Sa una, baklayin ko ni buntag hapon. Uy. Atong ko sa akong mga apo dito sa silahan. Uy. Sabihin ko na ko dito. Trabaho mo ko sa kantin. Oo. Kadua ka oras, saka ko 100. Kada adlaw. Oo. Kada human recess. Para ko sa bawo. Sabihin ko na ko. Ako 100. Mm. Kada adlaw, maka 500 ko. Uy. Sama recess. Uy, gino ko. Kung ko sa una, nakaroon kay butik. Bata- Bata naman ang kantin. Di naman sugot ng prinsipal na abihan ang kantin. Di namin gawas ni Nining. Itong tabok Oh. ng kauban. Ah. Nakaroon ni Kabilis klase. Oh. Ano pun media kanan ang buko gibot ng misa itrasa ko dito. Ah. Ano lagi yung kung apo nga o kung bata nga. Di na mga liga. Ito niya. Tapos kondisyon. Oh. Tagay ko tag 200 kada adlaw. Kay humo ko paninda. Ata. So na unsos mo. Wala gi. Mo din idalan sa una day. O mo ni dalan me. Gani karon kay dako-dako na niya to nga. Gamay rin gayo, tao rin makagi. Oh, mo ba day? Motor mo na. Gusto mo motor. Ah, motor. Motor na kong apo. Ah. Magkatubisag sudan. Oh. Kaya, hindi na sila makakubra. Magkatub. Kada mo nagkapi. Doon itong banan ako. Magkaroon na mga siya. Doon na magkuhan dyan ma. Ito na sa kuhan kubus. Buwang na kuno. Kasi ayan ang mata. Masuko lagi masubida. Karoon mo ito kibawang nagbubak ko sa kong balay dyan. Para magana ko mahibaw ka. Ah, mo ba? Masuko mo ito masubida ko dyan eh. Ah, masuko. Ano yung sa'yo nga kuhan? Susay ba po na masubida tayo ibabaw. Ito na yung ikaw kuhan Maria. Ha? Ikaw na sila mo tao na sila Maria. Nagbagtak ko. Ah. Oh, cara review. Ano ba man di patanaw na ako? Agad na isog yun. Ay, busing. Ano ka, Busay? Ah, grabe ka kugi atong tungala ba? Oo. Ano ba na ito niya silingat sa akong bata? Katotong ito kasi daray ba rin ito na di ko na ito bikas. Ah, mo ba? Kaya na ba rin na ito? Mm. Trabaho na din naman nagkuha na sa tubig. Di ko Sila. sa pilya ba? Oo. Mo ba? Kugi kaya tao? Tugian tayo na. Hayaan mo na sa unang bitaw pa na. Ah. Bugay ko dito kan sa bidang motor. Ay, dugay eh. Ito. Ito na ito siya mag-isa. Sa inyo. Ano nga ito? Kasi maglampas na sila dito. Maghawan sa tangke. Mm.
sila, magdungag mo na sila diya. May di. Bukat din sino kaya. Abot ko din. Sila? Sobra pa. Sobra sa sino sa akin na dyan. Ang estimate ini ha, 50 kan, 20-20 akong lukdo. Sobra gini. Naman ni bako sa ibabaw na yun? Sa ibabaw sa inyo ba na bako? Na, dito? Mm. Uy, Ato ro? katuto? Orange. Ah, 32. dito. 32. Plus? Plus 32. 30 dito. Yan na siya ko no. Niya, bakal. Saan na? Tonal eh. Ito karga. Sige. Istorya lang kapoy na Nakuha naman ka dani, oh. Oo. Nara ka nagdono siya. Kacaan. Saan eh? Sarali. Yung kabuk. Istorya lang kapoy na ha. Ano naman, kaya naman. Ayos yung bro na. Kaya naman siguro. Wala ka kapoy? Ha? Bantay. Maaf ka na. Then mo? Bugat ka nina, dugay nagkikanas na sina. Oo. Oo. Nabaling-balin na lang na. Nabaling-balin na bumbong. Matay. Oo. Tawanan. Doon, okay pa?